May buntag mga kaigsunan ta. Jesus din sa atong YouTube channel o sa atong Facebook. Niya tay gamay hisgutan mga kaigsunan. May tungod aning bunyag sa mga Kristiyano nga Katoliko. Daghang mga igsuon nato nga di Katoliko supak sila nini. Pero unas tanan kinahanglan ta sa atong pamahayag sa pagtulon ang simbahang Katoliko nga ang Santa Iglesia Katolika nagtudlo nga bunyagan ang bata ug dagko kay mao man na ang sa unang mga Kristiyano unang pagsugod sa mga apostoles diha pa pagsugod sa pagbunyag diha na pod ang formula nga gitudlo ni Kristo mga kaigsunan. Kay na may nagbunyag sa ngalan ni Kristo ra ug na po nagbunyag nga Tres Santissima Trinidad. So dinhi makita nato mga kaigsunan ang mga pagsupak nila, pero ato sang unahon paghisgot kining pagpanudlo sa atong simbahang Katoliko mga kaigsunan. Ang Iglesia Katolika nagtudlo nga ang sakramento sa bunyag mo ang una nga sakramento nga alang nga atong madawat busa mao kini ang ganghaan ngadto sa atong espirituhanong kinabuhi. So ang bunyag mao ang pagpapas sa salang panulundon o pagpasaylo sa mga sala buhatnon o muwagtang sa kastigo temporal. Busa ang bunyag ang nabunyagan usa na ka bag-ong binuhat o wala na ang nahibilin diha kaniya nga kaligutgutan sa Dios. Pinaagi niining maong sakramento madawat nato ang kinabuhi sa Dios ug grasya nga makasantos mga kaigsunan. Ug mohiusa kita ngadto kang Kristo ug mahimo kitang sakop sa lawas nga mistiko ni Kristo nga mao ang Iglesia Katolika Apostolika. Sa pagbunyag kanato atong madawat ang tulo ka mga Diosnong bertud sa pagtuo, paglaom ug paghigugma sa Dios ug ang mga gasa sa Espiritu Santo. Tungod kay ang mga gibunyagang bata na tao nga diha sa kahimtang sa sala nga panulundon o napanunod busa kinahanglan usab nga sila padawaton sa bunyag matud pa ni San Agustin, usa sa mga santo sa Iglesia Katolika. Nga miingon si San Agustin nga ang salang panulundon mitapot sa kalag sa bata hawa sa iyang kasayuran busa mahimo usab kini nga kuhaon pinagi sa bunyag hawa sa iyang kasayuran mga kaigsunan. So mo na atong makita nga meaning pagiha kinahanglan jud ang bunyag sa bata. Kung una siya mga Kristiyano, una pa siya na Kristiyano, mao pa iyang pag ibawas pulog sa Ginoo, mo nang dako na siyang bunyagan. Na dinhita sa mga kaigsuunan nato nga pagsupak kay doon na may pagsupak nila. Misupak sila, miingon sila nga ang bata bisan kung wala pay bunyag hingpit na ang ilang gihapon malangit sila kay si Jesus miingon man ang gingharian sa Dios ila
sa mga kabataan o niining bataa. Mabasa na sa San Marcos 10:14. Ug unya mudason sad sila niya nga pinaagi sa pagtuo maluwas o ang bunyag sa pagluwas pinagi sa pagtuo. Mabasa po na sa San Marcos kapitulo 16:16 mga kaigsunan. Nya diya sa Biblia miingon si Pedro nga pag hinulsol kamo pagbasol og magpabunyag. Nanas buhat 2:38. Unya si Kristo man ang panag-ingnan dako na magibunyagan, so ang mga tao sab dako na pud bunyagan. Mao na kunuhay lugar ang ilahang gihuna-huna nining basa-basa lag Bible. Naam po na mabasa ni Mateo 3:11 ngadto 16 nga si Kristo dako na manggibunyagan. Unya dinhi sa suwat ni Pedro naghisgot man nga nag-ingon nga mao ang atong samana panag-ingnan si Kristo. Busa dako ng bunyagan. Naala sa 1 Pedro 2:11 mga kaigsunan. 1 Pedro 2:21 mga kaigsunan. So naghisgot kini mahitungod sa dako ng bunyagan o dako ray bunyagan. Kay naay buhat noon nga sala sa 1 Juan 3:4 nga ang bata angay bunyagan dili angayng bunyagan kay bata pa man wa pa may nabuhat nga sala mao na sila. Pero sa tagna sa Ezekiel kay mabasa mo gud nato sa Roma 9:11 nga wa pay nahimong kalapasan ng bata mo nang wa kinahanglan ang bunyagan. Pero gitagna man sa Ezekiel nga ang sala gitawag man og sa maning dili tungod sa bata, dunay salang panulundon ang anak dili kay magantos sa mga sa buhat sa sala sa iyang amahan. Das Ezekiel 18:20. Unya ato sang makita nga ang formula nga gamiton sa bunyag sa ngalan ni Jesus diha maura ang hisgutan busa bunyagan nga gisugo na ang pagbunyag sa ngalan ni Jesucristo buhat 10:48. Unya wa na lain tungod kay ang pagbunyag itusmaw sa tubig, immersion gayod mo'y ang pagbunyag niya na. So ang atong tubag mga kaigsunan nga ang pagbunyag ang Katoliko niya na nga klase doon na may tulo ka bunyag. Makahimo ka sa pagtusmaw gitawag siya immersion, pagtusmaw sa tubig Roma 6:4 ug sa buhat sa mga apostoles 28:38 ngadto 39 itusmaw kadtong adto bunyagi sa Jordan sa ato padagko na sila. Wa na magpasabot nga ang batang gagmay nga nagtuo sa Dios kinahanglan bunyagan. So tulo ka bunyag atong gigamit sa simbahang Katoliko. Ikaduha mao nang gitawag aspersion, pagbisibi sa tubig. Kay gitagna nandaan sa Ezekiel 26:25 o sa Hebrehanon ang katumanan na Hebrehanon 10:22. Ikatulo kanang gitawag og furing, bubo. Nya mo na gibuhat sa mga Katoliko. Kanang pagbisibis gibuhat po na sa Katoliko kay ang gibunyagan diserto man nya gamay man tubig. So mao na mga kaigsunan. So kay diserto man, so ang bunyag dito bisibis ra kay gamay man tubig. Pero dito sa mga lugar nga daghang nakabig, daghang nagpabunyag,
kinahanglan po dagdaghang tubig. So mo nang ituslob mga kaigsunan. Kining puring bubo naa po na sa tagna sa Isaias 44:3 nya katumanan na sa buhat 9, 16 ug 18 mga kaigsunan nga kinahanglan ang bata na kinahanglan og bubo lamang kay daghan-daghan magtubig kanang dili gyud jutay kay kanang jutay pisik-pisik ra nimo kung may tubig dito sa mga nasod ato pananglitan sa mga nasod sa Papua New Guinea, sa Africa, uban pa may tubig. So ang ilang pagbunyag dito, pisik-pisikan ra nimo. Niya na magigsunan. Kini sila kung nagbasa-basag Bible nga di Katoliko, nag-interpret lang ni sila ug wa sila maghuna-huna nga unsa ang mga panghitabo ba sa unang panahon sa mga Kristiyanos nga mo'y gibasihan sa Biblia. So ang tubag natong dugang nga ang bata apil sa kaluwasan kamoy tuyo sa Ginoo nga kitang tanan luwason 1 Timoteo 2:4 nga ang tuyo sa Ginoo ang tanang tao iyang luwason. Naunsa man lening pagbunyag naaman na sa Mateo 18:14 nga ang bata kinahanglan kaluwasan uya ang gingharian sa Dios. So ang bunyag kinahanglan sa kaluwasan mga kaigsunan. San Juan 3:3 nga to 5 nga kinahanglan mabunyagan kas tubig ug ang sa espiritu mga kaigsunan. So mo na gipasabot niya na. So laing pagtubag na to nga naa na sa San Juan 16:21 nga ang bata tao na tao sa inahan. So kay tao man, bunyagan siya aron mahimo siyang sinagop nga anak sa Dios. Nga mabasa na to sa unang Pedro 3:20 ngadto 21 magsunan. Og mao po diha sa Tito Kapitulo 3 bersikulo 5 nga ang pagbunyag ani nila sa bot ipasabot nga tungod sa sala nga hawa nila gitawag nagsala nga pandundon unsa mo gituyo sa bunyag. Ang tuyo sa bunyag nga mahimo siyang bag-o mahimong anak sa Dios mao na ang bunyag. So ang tuyo ana kay sa Salmo 51:5 diha pastian makasasala naman ang tao. So mo nagkinahanglanan siya bunyagan aron mapapas iyang sala nga wa niya mabuhata. Pero dagko na sala nga nabuhat niya kay nakasaksi man ta ana sa kadaghan atong nakabig nga gibunyagan dagko na itunong natong Sabado Santo nga ang bunyagan mga dagko naman sila kay di man sila Katoliko. So usahay ikatismo sa nato ato siyang tudluan ug bunyagan atong aging tuig bautismo tag nagpabautismo tag di Katoliko natong gi walihan usa gituluan na biblikal kanang Katolikong pagbunyag nya gawas pa si Kristo mo ginagtudlo ana kay mo may nagtukod ng Iglesia Katolika ana ba. So ang tuyo sa bunyag mo ang paglumpyo sa kalag ng pinagis tubig jas Galacia 3:27 nya walihan ang una ana referido na sa mga dagko na nga walihan ang mga dagko kinahanglan tudluan o walihan sama sa akong giingon nga netong aging tuig nagwali ta og sa ka babae nga gusto magkatoliko ato sang giwalihan gikatekismo sa nato gi padayag to biblical mensahe may tungod ni ining bunyagan. Gitawag na siya sa laing pinulungan og Fides Acquisita. Dako na ang bunyagan. Nana sa Roma 10:14 mga kaigsunan. Nagpasabot din ha og walihan usa tudluan siya sa ngalan ni Kristo. Mo nang Roma 10:14. Kaning bata gitawag siya og Fides Inita nga
nagpasabot og iya ang gingharian sa Dios. Mabasa na to diha sa San Mateo kapitulo 18 bersikulo 6 ug San Mateo 21:16 nga ang bata iya ang gingharian sa Dios. So kanang maiya ang gingharian sa Dios kay ang di man kakasud og langit kung ay bunyag. Mao na nga kinahanglan bunyagan jud ang bata, mga kaigsunan. So dinhi nagpasabot siya nga unsa day kadako o kaimportante ang bunyag sa maong tao or bata. Mao na ang bata, ang mga gikanang Katoliko, bunyagan yung bata tungod kay sila naggatuo man nga ang bunyag makaluwas sa tao. Suma sa Mateo 1:21 nga mao na ituyo sa Ginoo luwason niyang katawhan pinagi ng bunyag. Unya saad sa bunyag apil gyud ang mga bata kay di man sa paghinulsol lamang kundi apil niya na ang mga bata. Suma sa Buhat 2:39 apil ang mga bata sa planos Ginoo sa pagpamunyag, labi na kay mga bata nga mamatay. Sama ron magservice migpatay ron gabi sa bata aw hapon. Kinahanglan bunyagan kay ug mamatay ang bata nga way bunyag di siya kasuod sa gingharian sa langit. Kay mao may saad nga ang bunyag makasuod sa gingharian sa langit. Lumaw to igisgutan natong atong gibasa sa unahan nga Mateo atong gisgutan ganiya San Juan 3 ngadto sa 5. So dinhi nagpasabot siya nga kabunyagan. Unya ang tibuok panimalay gibunyagan man suma sa Biblia. Suma sa mabuha basa nimo sa Buhat 16:15 nga dito mas bahay bunyagi nya si San Pablo naapod sa Buhat 16:33 sa balay may gibunyagan. Unya si kuan usa sa mga suwat ni San Pablo nga si Anas da sa unang Korinto nya 1:16 nga sa balay gibunyagan. Unya kadtong sa Old Testament paglabang nila dagat na bautismuhan sila, nabunyagan sila pinagi sa pagdumala ni Moises niya na. Pero di pa to matawag na to nga sakramentos bunyag. Apan nagpasabot sa Biblia daan nga paglabay sa tubig nila kay gibuak ng tubig lakaw sila sa dagat sa tubig miagi sila o sila nabunyagan. Mao na suwat ni San Pablo diya sa unang Korinto 10:2 mga kaigsunan. Ug nya katumanan na sa gitagna sa Exodo 12:37 itong paglabang nila sa dagat. Nabuak ang dagat kadto nagpasabot og bunyag. So dinhi ang bunyag ni Juan gitawag siya og alang sa paghinulsol. So mo tong gibunyagan si Jesus niadto pagpaila ni ani balibad man to si Juan kay di siya mobunyag. Apan ninyo man si Jesus nga dili matuman ang kabubuton samahan kung dili mabunyagan si Jesus ni Juan. So mo ang gibunyagan siya ni Juan angan ana bunyag sa paghinulsol. Mabasa nimo sa Lucas 3:16 og sa Buhat 19:1 ngadto sa 5 nga kining bunyaga naghisgot kini mahitungod sa bunyag ni Juan. Unya panag-ingnan sa pagpaubos mao man ang pagbunyag. Mao si Kristo nagsulti niya na sa suwat ni San Pedro kapitulo 1 Pedro kapitulo 2 bersikulo 22 o 23 salang panulundon sa bata mao tong atong gihisgutan kaganiya sa Salmo
51:5 nga diha pa ko sulod sa tiyan nakasala nako. Niana. Unya kinahanglan ang bata bunyagan sa Salmo sa Isayas kapitulo 48:8. Inoon bang gyud kay mao man gisulti sa Roma 5:12 nga walay taong nakasala. Kasala ang tao. Exempted riyan as Maria rag si Jesus. Mao na exempted sa Bible. Nga sila kasala. Wala sila sala nga sama nato sala nga buhat nun ug sala sa buhat. Unya personal nga tulubago nato kung di ta mabunyagan sa giingon na sa kadtong Ezekiel 18:20. Naon sa matoy gipasabot nga wala na kinahanglan na ang bunyag tungod kay mao na, pero dili tungod kay ang bata adunay salang panulundon. Ang anak dili nagantos sa sala nga sa iyang amahan. Mao na gipasabot na di man kay kana lamang kay duna may sala nga nabuhat sa unang ginikanan. Pananglitan diya sa daotang mga epekto sa sala nga nabuhat. Mao man sa Lamentaciones o Pagbangutan kapitulo 5:7 nga kami nagantos matud pa sa sala sa among mga ginikanan. So mo nang salang panulundon itapot nato sa atong kalag nga bisag unsaon nato binutan og tinarong sa tao maghimo og dawtan tungod kay naay sala nga panulundon tapot dias kalag sa tao. Mao na nga bunyagan ang bata tungod anang salaa. So ang ngalan nga gamiton dili lang kay ngalan ni Jesus, kundi naay gihatag nga formula kay namay ngalan ug gahom. Dia buhat 3:6 pinagi sa ngalan. Dili na mo'y basihan, kundi ang atong basihan mao gitong pagpanudlo ni Kristo. Naon sa matoy ipanudlo ni Kristo mao nang napos buhat 4 bersikulo 7 naghisgot niya na sa ngalan ni Jesus. Pero ang formula nga atong gamiton sa pagbunyag natong Katoliko o sa mga Katoliko o sa mga firstborn una pang namunyagan mo ang formula nga gitudlo ni Kristo. Gitawag siya og Trinitarian or Trinity baptism. So ang Trinitarian baptism mo na gisgutan sa Mateo 28:19 nga may Kristo nga panglakaw kamo sa mga nasod, pangadto kamo sa mga nasod, bunyagan mo sila ug tudluan, bunyagan sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. So gipasabot na din nga sila bunyagan. Apel ang mga bata. Yan na, formula nga gigamit nga gitudlo sa simbahan. So therefore, ang atong konklusyon yan na kanang giisgutan nila nga itusbo lusob lang sakto man na o gigamit na sa mga Katoliko labi na dito napita sa Jordan kay na may tubig sila dito. Mo na sila ang kadaghang mga Kristiyano Katoliko nga nagbalik na sa Katoliko dito bunyagis Jordan, pero kalayo mo sa nato kay maingon ta nga si Kristo itong panag-ingnan pangutana din mas Kristo gibunyagan sa Jordan ug mao na way mataong maluwas kay ang taga India, taga Malaysia, taga Indonesia, taga Pilipinas di ba makaabot sa Jordan kay tuwa man sa Middle East nya moadto lang jud kag pagpabunyag. Mo nang dili kaayo sakto ang ilang gitudlo kun dili dakong kasaypanan kay bato nila si Kristo panag-ingnan diin mas Kristo gibunyagan sa Jordan nya moadto ka Jordan perting layuan nya wa kay kaplete kay adto man jud ka dito kay mo man ay sundogon ka, di ba?
pataka na sa tuslob ng mga hugawng tubig niya na sa dagat nilang tuslob mga tao dili man mao nga naman ang giagad sa Kristohanon simbahan naman kay gitukod ni Kristo ang simbahan kay didto himuon ang sakramento mo na simbahang Katoliko adto bunyagi adto kumpirmahe adto pagkalawata adto pakumpisala adto kasla adto mamatay dadon so kini mao na ang panudlo sa simbahan nya paagis pagbunyag so ako naman tong gisgutan ganiha nga ang una immersion pagtusmaw gigamit na sa Katoliko ilubong ka sa tubig Roma 6:4 katong ilang isupak ganiha ba ilubong ka kay paagis pagtusmaw kitang Katoliko nakahimo ta ana niadtong way tubig pero di pud tunong anang hugaw kundi sa limpyo nga tubig mga kaigsunan kaning ila dalo sapa kay umo ka dito nga hugaw kayon sapa di na mo sakto ga open na ta sa atong Facebook gabi na nagbunyag dito gito sumawan niya ang bunyag niya dako nang gibunyagan niya Katoliko man tundaan wa nay epekto ang bunyag sa mga protestante nga ang gibunyagan la Katolikong minunyagan na pod wa nay di na madapat nila niya na sa mutang mangingilad digang gyapon dili na mo tinuod ng panudlo ni Kristo na punas buhat 8:38-39 nga itusmaw kas tubig kung naay tubig kay mo matuig buhat sa Yonoko ingon mang Yonoko pag gumagwali ni Felipe una man ko na may tubig din ni sir bunyagi ko so gibunyagan siya ni Felipe dihas tubig nya na nya kining aspersyon pagbisibis ako naman ang gisgutan kaganina nga kana pagbisibis sa mas Africa sa ubang mga nasod nga way tubig mo nang gamiton ang pagbisibis kay wisik-wisik ra tudlo ako nagabunyag kanimo sa ngan samahan sa anak sa Espiritu Santo wisik lang kay gamay wa may tubig nya ang gibunyagan nimo sa ka libo 2,000 3,000 ka tawo nya wa kay tubig nga ginalon so wa kay tubig sa pa diha imo putundadon dito nga kinahanglan mo sila ana so mo ang diha ang magamit tubig mo nay gamiton sa pagbunyag kaning ilaha mo mag kanabang sa pinutong man na may tao nga miyon pinutong maning na kanabang dinali maning kanangana ba nga kinahanglan jud distriktuhon adto jud ka suba o swimming pool bunyagi gibuhat man as Katoliko apan kung naay swimming pool pero wala ang agad to pagka swimming pool na may simbahan ang simbahan mo na mo pahigayon nga ibubo nimo niana so kanang pagbisibis aspersyon na gitagna na si Ezekiel 26:25 nga kinahanglan bisibisan og tubig sa mga deserto nga way tubig nga bunyagan ang usa ka tao nga wa pay bunyag so mo nang bisibis didto sa mga deserto nang dapit pero dinhi sa Pilipinas kadaghan tubig diha sa labi na simbahan na andam tubig diha para ibunyag mabasa na to na sa Hebrehanon 10:22 nya puring pagbubo kana mo na kasagaran gigamit sa simbahang Katoliko puring tungod kay na may tubig nga na masimbahan wa man sa simbahan nga na swimming pool og himo patag simbahan na swimming pool ato dito ituslob na sila mahimo ra pero wala ko sa gasto ano nya na di naman na pagkaligo dili naman na bunyag kung pandi pagpangaligo naman so ang pasabot igo na kanang bubo nga gitanyag sa pagpadayon sa Kristyanismo nga pagpanudlo bunyagan gitawag siya puring pagbubo suma sa Isaias 44:3 o sa buhat at 9:16 ug 18 so dinhi nagpasabot ni nga ang bunyag paglimpyo sa kalag alang niadtong wa pa mabunyage ug naman ni gitawag nato espesyal nga bunyag niadtong bata nga naglisod pananglitan naglisod sila tungod kay nasakit paghimugso luyahang bata so kinahanglan ang minikanan mag
himo og bunyag kayong dili matay ang bata nga way bunyag. So naa na ang gitawag emergency baptism nato nga Katoliko na sila patay ang bata nimo ay bunyag na di kasuod sa langit kay mao man gisulti ni Kristo. So dinhi unsa may pagtulunan nga gikinahanglan natong batunan. Ang pagtulunan kinahanglan nga ang mga ginikanan dili maglangan-langan sa pagpabunyag sa ilang mga anak, sa labi na sa labing madaling panahon. Na may di magbunyag kay padakon sa baboy. Ano naman din itong bunyagan kay niya nagmo dako ang baboy, niya nagmuuli ispare. Nya na si mayor itong pabunyagon pada guson ana ba. Wala magpasabot niya na oy. So ang bunyag gikinahanglan nato alang man sa kaluwasan. So manang wa ka magpaabot nga imo sa patubo ang baboy sa mabunyage. Naamatay itong nahibawan nga gipatubo sa baboy sa bunyage. Dapat kay mugso nimo kadto bitaw si Jesus walo ka adlaw madala. Gipresentar man siya dito sa templo. Nga si Simeon may nagkugos niya. Ug si Simeon po'y nagbunyag niya. Naaman as Lucas 2 nga pagpresentar dito sa presentation of Jesus in the temple, kaduhang misteryo sa kalipay ba na. So mayong buntag Brad Abel mabanag, mayong buntag na Brad, salamat sa pagtan-awan itong live. So dinhi nagkinahanglan bunyagan ang bata sa labing daling panahon gikan sa iyang pagkahimugso niini. Kinahanglan nga panalipdan ug amumahon sa mga dagko ang mga bata nga mabunyagan diha sa Kristohanong pagtulunan kay na may bata nga magsigig sakit kay nagkinahanglan sakramentos bunyag mga kaigsunan. Nakasaksi migutana nga dahi bata nga sigig hilak na sakit, nayilo ng lawas nya gipabunyagan, nabuhi ang bata nga dako bisan pud dili siya normal nga pagkatao pero nitubo siya usa ata sa instrumento adto nga nag-ingon nga bunyagin ang bata kay yelo man ang bata nya mga pila to ka adlaw 8 nya gibuhi man to sa akong bayaw. So karon dako na 20 na edad, dili nyo kuan kayo panimuot kay matud pa sa psychiatrist nga ang ihang edad siya 10 anyos usa pa ka tuig ihang buot ano na. So karon nitubo mi dako siya usa ta sa instrumento nga mabunyagan kay nasakit man tong bata god, naulian man siya, nahimsog man pinagi sa bunyag, mitubog midako siya karon. Ako kasaksi jud ko ana. Nabunyagan siya kay akong pabunyagan og sayog ingnan ako ang nagsagop nga bunyagi na kay arong maulian ang panglawas. So sakto ginang maunay angay niya. Sa samang adlaw gikinahanglan sa matag adlaw gikinahanglan ang atong bag-ohon kanunay ang atong saad sa pagkahimo diha sa bunyag. Sama na pagsalikway ni Satanas mamanay tuyo og purpose niya na amutando ang mga gidikanan natural tumbata di pa mutumutando sama nang di pa pud mangayo og lugaw, di pa mangayo og ludoy nya sige hilak kay nangita og tutoy mo paabot baka nga muingon nga tagay kog tutoy nay dili imo nang paaboton nga siya wa pa mangayo ana tungod kay gikinahanglan niya sama sa pagkaon nato nga kanon aron ta mutubog mo dako mo pud ang bunyag Disyembre na paparihar na siya pero ang nakalahi lang ni bunyag kay mahimo kang anak sa Ginoo, anak sa Dios, dili ka may tabo nga mahimong sinalikway ka sa Dios kay ang bunyag mao man ang pag kahimo nga anak sa Dios nimo mahigsuon ka ni Hesukristo. May meaning tingali ana. Mao gyud meaning og kahulugan nga mahimo tang igsuon ni Hesus tungod kay siya may anhis kalibutan
aron pagtubos ka nato, aron mahay ambit kita sa kinabuhi sa Dios. Nya kanunay nga linis, kaya ron di tamal ang pagsalikway ni Satanas o sa tanan niyang mga lanses. So mao na pasalamatan nato ang Dios sa paghatag kanato diya sa bunyag pinagin Hesukristo. So gitawag sa mga birtud sa pagtuog, paglaom o paghigugma, kauban niya na ang grasya sa tanang mga gasa sa Espiritu Santo, mga kaigsunan. So mo na itong gamay nga paambet niya na di man ta gikinanglan nga ang bata bunyagan dili na to paugmaan o dili na to dugayon, kay aron makatagamtam ang bata sa grasya nga sanctifying grace. Mao na ang bunyag, mga kaigsunan. Hinauta nini atong paghisgot nini din sa live Facebook o sa atong YouTube channel Holy Por, panghinaot nga doon lang tay makasabot unya labi na mutan-aw nga tuang YouTube channel ug sa live. So salamat sa pag-share sa YouTube channel Holy Por Official unya pag like. Daghang salamat. Ayog si Piata sa sunod panahon. Kini si Brad John Purka. Amen.